ako kay mag-awit. COVID-19 na moawit Christopher Alicaya ang naong murag kabayas dulho. Ginoong Iso Kristo, paminawa kining akong pagampo at kaintaon kining bangis nga krunang nga virus. Ikaw ang pinagagampanan, Ginoong Iso Kristo, hinaot papasun mong bangis nga krunang nga virus. Kitang mga kaigsuonan, alis to kitang tanan kay atong kontra dili siyang nga makita. Kita adukan sa tibuok kalibutan, pirti kining kulba mao kini ang krunang nga virus. Apan kining coronavirus huwag gipili Oktobre og gato kung maoy makatakot danon kamos kamatayon. Pait kaayo ning sakita, ginigusyo ang mga katawhan, bisag og honlag siponon inon nilang COVID. Ang ubang mga pamilya nag-antos sa kalisod kay dakong problema, hilakdaon ang tibuok kalibutan. Nikaon na lang silag lubi haron matang wala nilang kagutom, kay haron mabuhi ang ilang pamilya. Si Rodrigo Duterte, presidente sa Pilipinas, dayong buha sa iyang kwarta, apod sa mga katauhan. 5 kilong bugas ang gipang atag, ang uban na puka kilo, ang ubang kwarta gibolsa og gikurakot. Mao kining gi-quarantine kitang tanan. Motoy. COVID-19 nga ang mga pamilya itaw naglubig haron para matambalan naggutom kay tungod sa pandemic. I-follow ninyo sa channel, YouTube channel. Sunod video haron magkita-kita kita. Daghang salamat kay inyong tanan. Christopher Alicaya ang naong murag kabayas dulho.